Tara mga kabanat, kaunta. Nay tinula nga tulingan mga idol oh. Init pa tayo. Lami sabaw ni mga idol. Ako'y sabaw oh gilain. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Dabis kay mga idol. Naratong tubig mga idol oh. Kaya mga ibutang daplin. Sige hulat. Bahog sa mga idol. Nakaano si Bong? Nagkuha naman to. Kaunta mga idol. Mata oh. Ngunit tambok ay mga idol. Iyo. Kaon ka mo. Kukuhangan nga. Pagkaon na ma. Tambok ay mga idol. Dapit sa ulo akong tiradahan mga idol. Nanam kay sabaw ning tulingan mga idol Rao. Pichay. Amon pud ni ha. Amon pud ni. Amon pud ni. Namanya sobra ma. Sobra o. Kuha na ba na ko ni o pila nila ila. Upat ila upat. 1, 2, 3, Upat ila pili upat. 5 ka buok. Bili ba ko na niya? Saan? Bahin-bahin sudan mga idol. Pobre. Dasting ka ma basic bahin. Pagkaon na ako niya. Bihon mga idol oh. Kau naman ko dia. Tambok ini. Nakaon na ka? Kau mo gamay na. Kuan ko kapal. Makamahaw na ako. Gabi na. Ganahan yung bihon kay tambok. Kamatis. Ngay uban mga idol ba? Moingon sila nga nagpaibog daw ko. Saan man ni mao man content nako. Nga nag-vlog man gud ko. Una mo yun nang mag-vlog. Kung gusto mo mukhaon yung ani kalami, pagpalit mo. Siyempre. Nang sabi mo. May ay. Ini gulay-gulay ko. Dahan tadi kayak sustansya po ini. Pa. Kani siya mga idol, mo ni siling espada. Siling espada ni ha. Kani akong gigunitan.
Halang siya mga idol pero makaya ra. Sili nga pang sigang ba? Sabaw ko. The best ka. Wow. Apa? Busugan mga idol oy. Salamat sa pagtanaw mga idol. Follow and share. Amping mo kanunay. Bye-bye.